Ibuka ko na akong mata. Pagkasulaw. Ato bangon ko. Ugo ako ang alarm. Huwag akong patyan. Kanya na. Butang nagbalik. Magkamata na ko. Ibuka na ko na akong mga mata. Pagkasulaw yun. Wakiso ko ng habol. Huwag ganyan, bangon ako. Inaog na ako akong pila sa kama. Yan. Magpunat ko sa kumakamot. Ani ito pa ko. Ipiyong ang mga mata. Apiyong ng mga naong. Apiyong pataas sa buhok. Kasinaw sa agtang. Pabalik. Ibuka ang mata. Kasulaw ito sugat na. Ubarog na ko. Ano yan na? Ubarog ng tubig. Minum ako. Pagkalamig sa tubig sa kabuntag. Ano ba? Minum ako. Ibutang ko na. Ubon ako. Sa suot. Huwag na maligo. Ano yan na? Huwag ko na. Ang unang suot akong sweatshirt. Huwag akong ibutang. Ano yan na? Ubon ko na akong sanina. Kung makita na akong macho na lawas. Wow. Ubon ko na ang akong pajama. Nahubo ko na. Huwag akong ibutang. Baka na akong tuwalya. Kaputong ko na. Ano yan na? Ako nang itapis. Ako nang tambunan. Bubuo na ako akong purul. Uban sa grip. Ano yan na? Ibus ko na. Tanggal. Akong ibutang. Umaligo na ako. Ano yan? Magpaklin ako. Sulod na ako sa CR. Ano na? Ano na? Naligo na ako. Nablihan ko na ng shower. Daot. Daot. Kamu na lang. Ano yan? Yung panong tubig. Butangan na lang tubig. Ibubunan na ako sa ulo. Ano yan na? Pagkarabi sa tubig sa Saudi na makapupaw, matugba. Paano na itong sabon. Bubo ko sa ikadwa. Ano yan na? Sugod ako sa unaw. Ano yan? Bagid sa ilok. Sa bukton. Sa walang na bukton. Ay sa maghalang. Bububo pa ko. Maghalang sa marami. Sabunan ko na ang putian. Uy. Tok. Okay ka, Tok? Luya mo lagi, Tok. Tok. Luya mo lagi. Dugay na kawa ka, Dok. Sabunan ko na. Sabunan ko na sa tutok. Yan na.
Ano sa tiil? Sa lubot. Balik ang tuto. Sa kita. Sabon na nagtarong si Tuto. Padayon lang. Pura magana. Gana lagi. Ay na lang, kaya basig malate na ko sa trabaho. Ayan, bumubo na ko. Bumubo ako. Laman na sunod niya. Laman na sunod niya. Ayan lang kumagsyan ko. Ay, bumubo ako. Ang tiwas. Umana kong ligo. Mandarapon ako. Huwag kong nagtuliya. Ibag gilaw sa kong naong. Paglamig higit sa bation. Bagutan ligo. Kapuang ko ang til. Ano yan? Ang tuong til. Balik sa naong. Bilok. Tambuan o tapisan na ko. Huwag munot-brush na ko. Ay, munot-brush mo di ko gahapon. Bibigis na ko.